Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinunan. Nakakita niini ang pipila ka pariseo, umingon sila sa iyang mga tinunan, nganong nakigsaluman ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglan doktor, kundi ang masakiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan nining bahin na sa kasulatan nga nag-ingon. Pagka maluluyo na nga akong gusto, dili mga halad, kay wala ako makmonhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Nakakita niini ang pipila ka pariseo ug miingon sila sa iyang mga tinunan, nganong nakigsalumanan ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala.